Padayong ginamonitor karon sa ospital ang kondisyon sa 18 anyos nga amateur boxer human ang malampusong operasyon niini. Nakomatos among amateur boxer human ang dula niini sa Bansalan, Davao del Sur. Ani ang report ni Argil Relator. Human ang unong ka oras, malampusong na operahan na ang 18 anyos nga amateur boxer nga si Anselmo Tagalog Jr. nga nakita ang dunay blood clot sa tangkugo niini base sa resulta sa CT scan. Nakigsangka sa boxing ring si Anselmo niadtong Domingo sa hapon sa Bansalan, Davao del Sur. Apan nakuyapan matud pa kini pagkagabii ug wala na nakamata pa. Sa karon, nagpabiling ginamonitor ang kondisyon niini sa intensive care unit sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City. Mo kuha naman to yang kamo sir, ilisan ito gani sa nurse, yang TL, mo lihok-lihok naman mo kuha na po yang mata, mo kipat-kipat na, ni burag nalipay na lang po ko ba nga ni ingon si Doc nga nay ay lang kabalakan nay kay okay ra lagi imong anak. Ang boxing competition nga gisalmutan ni Anselmo kay giorganisa sa Amateur Boxing Association of Bansalan Incorporated ato sa 71st araw ng Bansalan. Makapilang beses sa i-contact sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang maong asosasyon apan wala kinitubag sa among text ug tawag. Gisulayan sab nga makuha ang kabahin ni Mayor Edwin Reyes human gipanganlang First Edwin G. Reyes Boxing Competition ang aktibidad apan wala kini sa iyang opisina tungod on leave. Midumili sab nga moatubang sa kamera ang mga personahe sa mayor's office. Hinuon sumala sa MDRMO Bansalan kinsa mo ay standby medical team ato sa amateur boxing fight. Wala matud pa sila nakita nga dili maayong kasinatian ang mga partisipante hangtod sa natapos ang dula. So far sir wala man gi-report na ingon ana nga kanang kuan gani murag lahi nga kun nabatikdan nilang kuan lagi siya murag normal lang man gid ang flow kay pag naay mga ingon ana kay ginapa-report gina ko na sila manawag nila sa radio or sa amo ang hotline. Panawagan sa inahan sa LGU Bansalan ug sa organizer. Ako lang gipanawagan sa LGU ug sa kuan nga tabangan lang ta nila ni akong anak kay sus, kinabuhi din sa akong anak in taon nung nagkuan ba. Pasalamat yung ta ko nga makuan mo kamatno na ni akong anak maluwas na jud siya niyang kahimtang karon. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.